Busa sa gibisita ni Presidente Marcos ang Mandaue City, diin ang apod-apod siya o financial assistance sa lain-laing benepisyaryo sa nakaniyang programa sa gobyerno. Adunay live report si Nico Serino. Nick! Yes, Lan, usa nga sa gilakaw o giadto karong hapon ni Presidente Bongbong Marcos sa iyang unang pagbisita sukad sa pag-asumer sa katungdanan ang Mandaue City aron na pangunayan ang pagpang-apod-apod og mga ayuda. Pasado alas 3 karong hapon naabot sa Mandaue City Sports and Cultural Complex si Presidente Marcos inubanan sa mga cabinet secretaries o ni Speaker Martin Romualdez. Mainiton siya nga gisugat sa mga local officials ingon man sa mga beneficiaries sa lain-lain nga mga programa sa mga ahensya sa gobyerno. Gipangunayan sa presidente ang ceremonial distribution sa mga beneficiaries sa lain-lain nga mga programa sa kagamhanan. Sama pananglit sa taga Department of Trade and Industry, doon ay maabot sa 20 ka mga grupo, mga organisasyon nga nakadawat og pangkabuhayan sa pagbangon voucher kini aron makatabang kanila sa ilang negosyo, sa ilang panginabuhian, makatabang sa ilang mga miyembro. Ang Department of Agriculture nag-apod-apod sab og mga seeds ug mga information materials alang sa lain-lain sa mga grupo sa mga farmers o mga fisher folks, mga organisasyon gikan sa lalawigan sa Sugbo, gipang-apod-apuran nila og mga seeds aron magamit sab sa ilang pag-uma. Ang Department of Labor and Employment nag-apod-apod sab ni sila og bayad sa katong mga tupad beneficiaries. Mao kini ang programa sa gobyerno kunin hatagan og temporary employment ang mga indigent families sa kabarangayan aron sa makatabang sa ilang pang-adlaw-adlaw. Kaganiha gihimo ang payout alang sa mga beneficiaries. Samtang ang Department of Social Welfare and Development nang hatag sa moabot 700 ka mga individual sa assistance to individuals in crisis situations. Lain-lain ni sila og mga background, dunay mga estudyante, dunay mga indigent families, dunay uban gani nga biktima sa himuon nga demolisyon sa dakbayan sa Subo ang nakadawat sa tag 5,000 pesos nga ayuda gikan sa kagamhanan. Gihimo dayon karong hapon ang distribution sa lain-laing klase sa mga ayuda alang sa mga beneficiaries nga gikalipay sab nila pag-ayo ang presensya sa gobyerno nga makatabang kuno sa ilang panginabuhian taliwa sa kalisod karon. Kini sab ang gipahimug-atan sa presidente atol sa iyang speech og ning higayuna lan atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa presidente ingon man sa pipila ka mga beneficiaries sa maong mga programa. Sinisimulan na natin ang ating pinag-usapan, ang ating mga nabanggit na problema na hinaharap ng ating lipunan at kaya naman tayo ngayon ay nandito para makapagbigay ng kahit kaunting tulong sa ating mga kababayan. Mga wala ginasal like mga asawa lang. It is natagaan kasi kay ngayunan matagaan. Dako kay kalipay sir oy nga kani gitagaan mig ayuda. Kay Di na mi makapalit og seeds. Karon nagpasalamat mi. Gamito na sa tagiya ang yuta. Dayon na may demolition order nga nadawat dated March 2 until March 17. Ang relocation site on process pa man. So for the meantime mangita la sa mi og amuang temporary nga kabalhinan. Usa sa lan sa gihimug-atan sa presidente sa iyang speech kaganiha kinig yung tinguha sa iyang administrasyon nga makatukod og moabot sa 6 million ka mga balay sa iyang tibuok presidency lan. So iyang target tag 1 million ka balay ang matukod nila alang sa mga nanginahanglan kada tuig og matud sa presidente on track kuno ang nalang mga ahensya aron nga ma-achieve kining mong tinguha pagtabang sa mga labing nanginahanglan katong mga wala gyud Pinoy-anan og mga naglisod nga sektor sa Katilingban. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Serino.